Hello guys, majong adlaw ni jong tanan. De ada Miss Alicia ni uli mi ganina. Ni iban ming nimbuhol og ni Tiri. Da guys, ahang gidad si Aliana og kuan. Bas kay Manoy mama kong gidag. para ano siya mag-practice og suwat-suwat guys na. Aja mag-practice og suwat-suwat para mahaniti si Jag. Nung imo akong Hawid gidag og lap. agbas ataysa. Haniti siya maghawid og lapis. Nung imo akong gidag agbas ataysa. Arong ani ka magsuwat-suwat la, suwat-suwat la. Malingaw para malingaw si Aliana daris bonbon guys ba magsuwat-suwat nga na. Ari ja praktisan. Kaya sa papel di man siya musuwat. Di siya ka ajo musuwat, di pa siya ka ajo makamaumohawid og lapis. Hi kaday. Hi. Hi, Lula. Lula. Linda. Kusga. Hi, Lula Linda. Lolo. Hi, Lula Pablo. Matas tatirim ataysa. I love you. Kusga. I love you. Hi guys ka, hi guys. Hi guys kabila. Hindi maguba dito eh. Hi guys. Hi guys. Ikaw day. Hi guys. Hi guys, dami nagduwa na rin bunbun guys. Ayaw. Aliana. Adik sela. Asag di raman ng iro, kinatog ng iro diha. Adyo nito pasag pa. Hilabti kay paakan dyan mo simbako. Amang pukawon ataysa. Adyan. Circle ba? Circle. Ma, kumana. Dahil naragad nga na circle. Sige. Sige na. Sige na, circle. Ma? Hansa pa ma. Taysa, I love you Taysa. I love you. Heart ma. Hello guys, dade ko sa kabasakan guys. Kay mga kog tangkong, nan saban ang buhok pero wak-wak. Mga kog tangkong guys kay magsinigang maglutog sinigang baboy si Limbuhol ja. Wa ikasahog nga. Sagbot. Bitaw wa ikasahog nga kuan ba guys kanang pa dahon-dahon. Naman dinay tangkong nga na. Takos basak. Mga kog tangkong guys. Lami man gud ni ganahan sila ba nay tangkong. Taka kalapok-lapok ang tiil. Ta guys, kalapok-lapok ko kay dari ko nag-agi da. Di po da nang siniminto kay kasabaan sa tas tag-ija. Dari ras ubos, dari ko nag-agi sa ubos kay lapok man. Hangat da guys, daghay tangkong guys. Dari ko mga tangkong hinlo man gud ni siya. Sapa man ni sapa. Di naman kumutama kay kuan. Jag nay alimatok. Piltan jatang harag. Dari ko skilid-kilid. Mo pa ni ang nakuha na. Diara guys, mura ang gikuha guys. Kay di na ko makaabot kay mahadla kumutama kay jag nay. Piltan kog alimatok kay labaw mo alimatok. Mura ri. Sakto ra ri kay di pa pala biagdaghan kay luod pag daghay tangkong. Ari na ko, tamak-tamak na pagod rin kapisakan. Aray! Harag ni tunog. Naikipi ang natumban. Oops! Hapla lang one time. Nag-agi tunob na ka. Gani ha? Karon pabalik na pag ko. Kautot lapok. Lami man day magtamak-tamak ning lapok. Oops. Kamas gyud. Oopsie. Dagang ismagol guys, arang gibilin. Kaya bugto man kang adadun hang asuoton. Suot na ni naron kay mahimuwas ko diri sa babaw.
aguroy. Suway ko tag himpuwas. Dari ko mahimpuwas guys. Dua-dua sa kulirig marijo. Gay, lubong ng karag. Yan na, ito ko gripo mo hinaw-naw. Ito ko gikan ta. Guys, manguha na po ko, ganyan, nanguha man kog tangkong karon, nanguha ko ganas kay mga dos ati Monica. Mga dos flor dili sa ganas, flor dili sa ganas, agan san ra man pud kay luoy, baji ra ba. Bitaw agan san guys kay busy pa to nag-edit. Ngaan pa mo ganas guys. Lami ni tambaw ni kuan. Kung pa nag-uok sa inyong kutok-kutok. Aguy. Hi, Mariano. Kamusta ang tulog mo, Mariano? Haguk-haguk ka man, Mariano. Mariano, may tingog. Sa mura pag wakatug. Jo, pakun. Nangarap ka matug be. Nga kanot. Nga si eh. 800 ka sa no? Ano ba nga matug? Nitag makat 800. Uy, basa sining dari. Ano ba ni? Basa nga di ba siya bot? Guys, nagluto si Limbohol og sinigang nga baboy with tangkong og taong. Lamig ra ba kadyo gyud kuan timpla. Harap to atong bat. Satu. Lamisa. Anong tanawag ilang agbat guys nga diyang ginluan gipanakutan ano. Daragbat guys among kinuha gahapon. Ready to eat na ni. Suka na may kuwang. Kay dyan ay sili. Na napunay panakit na. Suka na kuwang. Gilapwaan na siya guys. Gilapwaan. Terus patiyor. Nana. Lood sa oy. Guys, dahil may mais na dang mayor. Salamat tayo na rin sa kabalding mais yor. Aw isa ka sidecar ni madam. Sa sidecar ang mais na. Siya rin mag-utot. Ahaw kung saan si guys. Karoon rin mag-utot-utot. Bukakan ka tay? Kaon. Kaon naman po rin daghan na mag-utot. Nay, mong baga hay. Ha? Nay, mong baga diha. Gani pa na ay buing di mo na makabaga. Hay buing. Karon na ganito magkita, mabuing man dayon. Wala gani buing ba? Ikaw Gidit yun. mo kay? Ha? Kaya nag-igit. Pagkita ka kag mais, nag-igit na. Wow, kay igit mo dito. Oh, basin. Bino. Kudu-dudu na pitigan ng insyon. Diyan daw. Mga ba mag-inana guys? Ngaon. Nangipon. Kamanagan. Inanag nga mais. Yak. Gwapo gid ni. Karon pa sila ay. Pag ingon padong na padong mo nanguha. Nagtupo ka nagluli-ligo, harawas mayor.
Ugdaw na binuungan. Ha? Aw, ijan Wag ka na. di so magaling sa mga nakasako. Mo pwede pagkuha, di ka sila Carmen, mo pag-abot sa mga kagagi po. Grabe. Dakan pa yun, dakan para to yun. Kasako bitaw. Dakan para to yun. Ah, Dakan pa mais. Ada mahigam lagi pod. dabong. Mahigam. Mora ning sayra kuan. Kanang guwang-guwang na. Sakto na ng dabong. Dabong pagkaso di pa ka. Ate unod. Ritas, apa? Pagaduan na nailitag ipit bikaw. Be, Ano ni bago na? ipit bikaw. Pangadong nanay. Dugang-dugang utot. Kalimot. Uk na. Sang pangutana. Ano may mga ihang to yun? Andara. Uy, adi ba pag ihin og dai kog balo to na. Padong na. Padong na. Padong mi nanguha. Dara agi na ipakuha man kung janjan ang jagwa na init. Dara ato amri sa agi po. Uy, natog ko ay. Alas 2, gabi tingog ako. Mainit man. Dara guys. Usag gabi, hala usag gabi na hala anag lamang gyapon. Di ba yor? Basic among mayor. Idit. Kapit na eleksyon. Ano mayo, wait, pildi-pildi. Guwapo kayo ni Gel. Ano kamang inana guys? Pagod na. Kung magpanihapon, anag na pod. Syaro di mga dambok ag dito. Hindi, kaano po nga. Hindi pod, Kaon kaano na pod. pod. Kaya na may sulod isog ba ni. Sa? Bayor. Impas eh. Awa man. Init daan. Pag-init ko sa limbuhol daan yor. Managaling taon. Pabukaw na ka, Brad. Kira. Init na ko Kira, sa limbuhol kira. daan. Pabukaw na ka, Brad. Bayaran ko na yor. Kaya guwawi manok ko ay. Panagsarang ko na dyan mga hanggang. Uy, manok. Tara. Nga ba mo kinana guys ha? Kae? Tagang kamot, apirta. Per. Yana ba yana bitaw? Sabi itong ma. Pati undap guys. Nalagi kipangki. Ti unda ni kuan guys. Hindi pwede ha magkata-ata. Murag mo ko si Kaon. Buang nga kan. Sa makagikan. Signal. Kurat ko to sa wait dining do. Kalito. Dagan. Kaya po sa rito ka. Balik na mo. Uhurot na rin. Ito? Umot ka jo. Lagi kita udah nang Umot ka jo. Ano na kay? Di lali mag-ana guys. Doon, doon. Hindi pwede papayan day. Kita, ano yung sabay? Ay, pa eh. Kabukilin. Ano, ibutang, aray? Agoy ginoo ko. Na, nagado. Nakayuhan na yung taon ko. Tingnan nga. Ano ba butong nga?